Anara sa mayong kondisyon karon si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga nagpositibo sa COVID-19. Nagpates siya humana kasinati og mga mild sintomas. Ang report ni Nico Serino. Sa iyang official social media account, gipahibaw kagahapon sa hapon ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang resulta sa iyang swab test. Nagpositibo ang mayor. Mipaubos siya sa test human gidanggas ni adtong Domingo. Hinuon matod sa City Hall, sukad kagahapon wala na kini gipamatyag nga sintomas. Kasamtangan nga naka-isolate si Cortez. Swab good gidayon siya kay sakto nang yawat sa siya nga ug galing manggani positive di niya madadri sa City Hall mo to nga gahapon sa hapon nigawas gyud nga positive si mayor. Di pa sa masubay kung asa posible nga expose ang mayor sa maong virus. Negatibo sa swab test ang iyang asawa. Samtang gikatakda pa nga ipaswab ang sakop sa pamilya ug mga close contacts sama sa iyang driver ug escorts. Gipasalig sa syudad, dili maapektuhan ang panerbisyo ug trabaho taliwa niining kalambuan. Milingkod nga acting mayor karon si Vice Mayor Glenn Bersede. Sa line of work ba aning sa gobyerno nga it's a matter of time ra gyud og mataptan ta aning nga sakit kay bisan pa man sa tuang pag-amping di man gud nato makita ang COVID. Awhag sa opisyal ngadto sa katawhan padayon nga mutuman sa gilatid nga mga health protocols. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.